Laong mga binati o minahal kong matalunan. Okay, today is Friday. Sa katong ganahan, sorry sa Matalong Boulevard. Welcome mo tanan nga to, nga mo bisita niya magtagay-tagay, mukha og balot, mukha og tempura, mga chichiria o magtagay-tagay. Okay, niya sa gadtong ako nagahangyo o nagawhag sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Og bisag kuan guys, ato lang suwayan o kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Kay ang administrasyon po naghimog mga programa nga mga proyekto para mas mobibo ang administrasyon karon, nagpadayon ang paghimo sa tong pantalan, kinigibuhat nganong man nga naghimo man tag pantalan guys. Maoy guys ngay maunig dako punig epekto kung diin. Kung doon na nay mudunggo nga gikan sa Bohol sa Cebu, ang atong mga produkto dali ra i-transport, dali ra i-gikan sa Cebu padung sa Matalom dayon, Bohol dayon Matalom. Kay mas advantage mangay guys kung aduna tay pantalan. Sunod guys ang atong biwok, ongoing na pud ni niya nga atong terminal sa mga bus, mas nindot lagi pug ma-realize ni ang atong mga kuan sa administrasyon niya ang ato ang kuan pod na tourism building, kay mas magamit po ni sa mga turista nga muari dere sa lungsod. Ang ato ang mas kuan jud guys, dako jud ang dako pong epekto nga mahimo na to ang terminal o ang tabo. Kung diin ang kung natay tabo nga ma-create dako ni pagpabibo sa tong lungsod. Unsa man sa may rason, unsa may mga advantages o disadvantages. Ang advantages guys, mga tanang mga kuan mas nindot lagi kanang ag farmers nya suportahan sa government nya ilang mga produkto nga adunay modawat diri nga mga grupo or asosasyon, kundiin sila'y mukumpra sa mga produkto sa farmers dayon. Ang grupo ng asosasyon mao sila'y mo-distribute, kundiin mo-income po ang farmers gikan pa doon sa lungsod dayon. Ang murag asosasyon o grupo sa mga farmers nga mo-handle ani, mauna po yung mo-pakuan. At lamang yung nalagay magtabo po guys. Nga ako naghangyo sa mga negosyante nga atong suwayan ang lungsod sa Matalom sa paghimo og mga negosyo dire. Mao ni ang programa way negosyo tabay dire sa lungsod sa Matalom. Og ato pong ganahan mo sorry sa atong Matalom Boulevard. Welcome mong tanan ngito. Welcome mo sorry po sa atong Matalom tourist destination mo ang Canigao Island. Ito ugib magungong spring water, asa may dapit ning ito ugib sa barangay Hitoog anin agyon sa padong sa Ilibado niya. Aray mo tipas sa kadiha guys na ikuan diha unya ang ato ang magungong spring water, asa may dapit unsa may unsa nga barangay ni nahimutang ang magungong spring water maan na akini mahimutang sa barangay Tigbaw, Matalom Liti adto ni agyon sa Bato nga ngadto sa ilahang kawasan Polos pero odi repam to nga kanang nanay padong sa Tigbaw dayon. Nara na si Just Dapins Kalsada guys ang ato ang bag-ong tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang inahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo. Ang kuwang sa Matalom guys kanang mga supermarket,
kanang mga mall charot murag tinuod. Tinuod dito guys. Ang lungsod sa Matalom nang inahan lagi nga na nga mga tindahan. Kung diin ang amo ang kuan diri guys, merkado dili kumpleto. Dili kuan imbis ang mga among mga farmers diri dapat diri mingaw man lagi mo nga adto ibagsak sa lahing lugar, which is dili maayo nga murag nakasanayan. Dapat mas dinhi nato ibutang ang atong mga kuan kanang mga income or mga produkto nga magikan sa bukid. Okay, ako mang hinaot nga musanong to ang mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest og business, mo maghimo og negosyo diri sa mo lungsod. Once again, thank you og karon is Friday atong suruyo ng ato ang Matalom Boulevard. Kung diin matanaw na to kung unsa kanindot ang among Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you. Oh, God bless kanatong tanan.